Hi! Welcome guys! Welcome to my channel. This is Tinkerbell of Diggs Good Vibes, and for today's video is kabalo jud ko daghan maglaway ani karon, daghang gimingaw ani. Syempre kinabuhi sa probinsya, dagag mangga. Magbukbang tag mangga alas 12 sa kadlawon. Alas 12 pero sa orasan kay alas 2. Pero actually kuan guba na mong orasan diha. Natay manggang hilaw dira. Tapos natay manggang hinog. Tira. Naatay ginamos. Kabalo jud ko nga mga wangga, galaway jud mo makita mo nagtubod yung laway no. Aside sa ginamos, napud tay pinaka-paborito nako, dayok nga kinason. Dili ni siya tuna intestine, siya kinason ni siya wang. Last is natay suka nga halang kaayo. Hay. So karon kay nagtan-aw man ka, palawayon taka. Okay. Mga tawang. Lang. Ilang ha. Idol diri mamo idol lang kamangga na ginamos sa kita. Yan focus ako lang. Laway ka no. Nga anta.
cut.